matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes, Pizza 23 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, plano sa mga serbisyo may kalabutan sa kalamidad giya sa mga responders giaprobahan sa ICDRRMO. Groundbreaking ceremony sa House and Resettlement Project sa Camp Bilal, Malampuson. Pagkolekta og datos nga adunay kalabutan sa kalamidad diha sa mga barangay i-implementar. Sa kauluhan, Philippine Coast Guard nataho nga kapin sa 40,000 ka mga pasahero sa mga pantalan sa tibuok Pilipinas. Ombudsman, dili mabag-o ang desisyon nga magtangtang sa pwesto ni BIFAR Director Escoto. DSWD naghatag og financial aid sa mga napektuhang residente sa Canlaon. Vote buying sa 2025 mamahimong maghitak. Balita sa gawa sa nasod, 28,000 ka mga trabaho sa Japan o Europa giablihan ngadto sa mga overseas Filipino workers. Balita sa kinabuhing Kristohanon, opisyalis sa Indonesia giakusahan nga nagtugot sa pagtapok og mga basura haduol sa Kristohanong tunghaan og panagtigom. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council niadtong nakalabayng adlaw ang Public Service Continuity Plan o Standard Operations Guidelines and Procedures. Ang Public Service Continuity Plan nagpaklaro sa mga serbisyo nga gustong ihatag sa gobyerno may kalabutan sa pagpangandam o pagpamino sa kalamidad. Ang Public Service Continuity Plan magsilbing giya sa pag-implementar sa 4 thematic areas sa Republic Act 10121. Requirement usab kini sa Office of the Civil Defense. Samtang ang Standard Operating Procedure, ang guidelines adunay hazard o risk maps, populasyon sa mga barangay, procedure o giya sa pagresponde. Pagpasalamat ang ipadayag ni MP Makapaar o Commander Bravo human malampusong gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa Housing and Resettlement Project sa Camp Bilal sa Sitio Crakura, Tamparan, Munay, Lanao del Norte, uban ni Secretary Carlito Galvez sa OPAPRO o laing pang mga key stakeholders sa nakalabayng adlaw. 200 ka hektarya nga kayutaan ang maong tukuron kon tukuran sa nasangpit nga mga housing project. Unahon sa pagtukod sa Camp Bilal mao ang 110 ka mga housing units kung asa mobalor kini og 190 milyones pesos. Ang budget sa 650,000 pesos per unit. Sumala pa ni Engineer Quaresmi
Indanan, Regional Manager sa National Housing Authority Region 9, paningkamutan nga masugdan ang proyekto sunod tuig Enero o Pebrero o tapuson kini sulod sa usa ka tuig. Giaprobahan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council ning bagway lamang ang resolusyon nga i-implementar ang data collection protocol diha sa mga barangay. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Reduction and Management Office, ang baseline data collection for post-disaster needs assessment mag-establisar og standard sa pagkuha og mga datos panahon sa kalamidad. Dugang pa ni Aloro, magsiguro usab kini nga insakto ang pag-assess sa mga kinahanglanon human sa kalamidad ug adunay alokasyon sa mga rekurso. Parte usab kini sa training sa mga barangay, ilabi na sa Barangay Resilience Bingo Scoreboard o BRBS. Wala pa database ang Iligan sa mga kalamidad sa nahitabo kaniadto. Dakong tabang ang mga datos sa himuong disaster mitigation kon mitigation response og recovery. O karon sa balita sa kauluhan, nataho sa Philippine Coast Guard nga ana sa 40,000 ka mga pasaherong manguliay sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya sa mga pantalan sa tibok nasod. Sumala pa sa datos sa Philippine Coast Guard, ana sa 20,740 ang kinatibok ang ihap sa mga outbound na passengers, samtang 18,516 usab ang mga inbound passengers sa mga terminal nationwide. Nataho usab nga taas ang ihap sa mga pasahero sa Batangas Port o bisan sa mga sakinan nga mao hinungdan sa taas kaayo nga linya sa mga lukatanan og ticket sa nasoyng pantalan. Sumala pa sa Coast Guard District Southern Tagalog, tungod sa taas nga ihap sa mga pasahero sa mga pantalan, nakaandam ang ilahang pamunuan aron ma-maintinar ang kaluwasan o kahapsay sa mga port sa pagkakaroon. Adunay 2,871 ka mga personnels ang nakadeploy sa 16 ka mga distrito sa tibok nasod. Samtang nagpahigayon usab kagahapon adlaw og inspeksyon ang Philippine Coast Guard sa 115 ka mga vessels o 45 ka mga motorboats aron masusi ang mga makina niini alang sa safety sa mga pasahero sa nasod og makahatag og dayong og assistance kon gikinahanglan. Gisiguro sa Office of the Ombudsman nga pinal o dili mausab ang ilang desisyon nga magpalagpot sa pwesto ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Demosthenes Escoto sa gipagawas nga 8 ka pahinang joint order. Wala gidawat sa Office of the Ombudsman ang motion for consideration ni Escoto niadtong Pebrero 5 ning tuiga alang sa dismissal niya sa pwesto tungod sa mga kaso nga grave misconduct o conduct prejudicial to the service. Hasta na usab ang filing of graft charges. Subay sa order, magpabilin ang ombudsman sa ilahang mamahimong tubag niadtong Pebrero nga mapapahawa na sa hingpit sa iyahang pwesto si Escoto kung asa dili lamang dugay napasaka na kini o gideklara na nga hingpit na kining perpetually disqualified. Buot ipasabot nga dili na mamahimong mudagan o makakuha sa bisan unsang posisyon sa gobyerno si Escoto, lakip usab sa silot ang cancellation of eligibility, forfeiture of retirement benefits o perpetual disqualification to hold public office nini. Samtang mahinumduman usab nga nagsugod ang mga kaso ni Escoto gikan sa tuig 2018 nga nagpurchase og mga transmitters og transceivers alang sa Integrated Marine Environment Monitoring System project phase sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nanghatag og financial nga hinabang ang Department of Social Welfare and Development sa mga residente nga apektado sa padayon nga pag-alboroto sa Bulkang Kanlaon. Sa nahimong datos sa DSWD Field Office sa Region 7, nakadawat og financial aid ang kapin 1,739 ka mga pamilya nga kasamtangan na nimuyo sa Camp 1 hangtod sa 4 sa Canlaon City, Negros Oriental. Kada pamilya nakadawat og 3,000 pesos
pesos nga kinatibuk ang kantidad sa hinabang sa ilalom sa Assistance to Individuals in Crisis Situations program sa DSWD. Mamahimo magamit sa mga residente ang hinabang pinansyal gikan sa ahinsa aron maminusan ang ilaang panginahanglan samtang kasamtangang nanimuyo sa mga evacuation centers. Samtang gisiguro usab sa DSWD nga padayon lamang ang ilaang pagpangapod-apod o ginabang sa mga vulnerable communities o makahatod o mga panginahanglan nini luyo sa naasoing katalagman. Nagpahayag si Commission on Elections, COMELEC George Erwin Garcia nga mamahimong maghitak ang practice sa vote buying sa umabot nga eleksyon sa 2025 nga gikinahanglang bantayan. Sa nakita sa COMELEC nga posibleng dili moagi sa mga payment platform ang naasoing aktibidad ug tungod kay nasayod sila sa mga mopalit o mga boto nga gibantayan nila kini pag-ayo, busa gilauman ang mas personal nga paghatag og bayad bugti sa pagbutar aron na mapakigbatukan ang paggamit kon mamalit og boto og uban pang mga pagsupak sa patakaran sa eleksyon. Adunay pagpangandam ang COMELEC pinaagi sa pagpakigtambayayong sa National Bureau of Investigation. Dili pa lamang dugay usa ka Memorandum of Agreement ang gipirmahan tali sa COMELEC og NBI Director Retired Judge Jaime Santiago aron mabantayan ang pinilian sa 2025. Apan wala gibulgar sa NBI ang ilang mga lakang nga paghimuon alas pagbantay sumala pa ni Santiago. O karon sa balita sa gawa sa nasod, pag-aablihan sa sunod 5 ka tuig ang kapin 28,000 ka mga trabaho ngadto sa nasod nga Japan o sa Europa alang sa mga Pinoy nga gusto magtrabaho sa abroad. Sumala pa sa Japan, nagkinahanglan kini og 24,000 ka mga taxi nga mga driver o 4,000 ka mga train driver nga adunay binulang sweldo ngadto sa 58,000 ngadto sa 65,000 pesos. Apan na pag-ablihan usab sa Europeyong nasudnon nga Slovenia, Austria ug Czech Republic ang mga truck, bus ug taxi driver nga adunay sweldo nga 55,000 ngadto sa 140,000 pesos ang matag bulan. Tungod nini, andam ang Department of Migrant Workers og Language og Skills Training ngadto sa mga gusto mamahimong overseas Filipino workers. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giakusahan ang mga opisalis sa Yogyakarta sa nasod sa Indonesia nga sila mismo ang nagtugot nga magtapok o mga basura hadol sa mga tulunghaan o panagtigom nga gipinag-iyahan sa mga Kristohanon. Ang nasoy mga basura ang hinungdan sa mga sakit o problema ngadto sa mga Kristohanon. Sumala pa sa mga Kristohanon nga ang naasoyng lugar dili lang labayanan og basura sugod sa duha pa ka tuig kaniadto pang dekada 80. Tungod nini, gipasaka ang nasoyng kaso ngadto sa mga opisalis sa Yogyakarta og aron nga maprotektahan ang katungod sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa Southern Luzon, Visayas ug Northeast Monsoon ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang tropical depression anak kini mahimutang sa 165 kilometro sa kasagpang bahin sa Kalayaan, Palawan. Nagda kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga dunay pagkusukuso nini nga 70 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang Palawan makatagamtam og mga pag-ulan karong adlaw, epekto kini sa tropical depression. Ang Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Bulacan, Nueva Ecija o ubang bahin sa Luzon o dinhi sa Mindanao ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa shear line, amihan o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:17
7 ug mosapon niya sa alas 5:33 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7. Nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristiyanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, nunibi, magpasalamat og moingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.